ni among mga kuan. So dira ang mga kauban. So maghinahinay ta, maghinahinay ta kay lapok. Oo. Ay. Tiniilo. Nakanta. Alam ko kagunti. Oh, di ay usa oh. Tiniil ka day. Lapo kaayo ay. Grabe na ini. Ha? Ay, ginoo ko. Rumi wag ko hawi rumi. Wow. Mga kabisayaan, guys, mga Bisaya busdak. Turuan mga kabisaya kadako. Ginagawa mo. Solo. Ay, okay pa ta, laban lang. Parang di na ako makalaban. Kita po sa mga panghitabo. Ginagawa mo. Gano'n na yun, ingon man daan eh. Muna exercise. Paano masabi? Dahil isa pa. Kita po sa mga panghitabo. Gano'n na yun, ingon man daan eh. Agian. Padong na ni sa umangan. Oh, dahil isa pa. Ano na daan eh? Kila man ka ha. Kamoy bahala. Kila tao. Nanabungan niya na. Oh, wow. Wala na rin bang tulo. Manang mo ba? Five minutes later. Oh, dara puso. Ay! Wow! Yata. Isudlan. Wala na mo puso. Tapi usah. Sabi na namin. Kuhaan, wala na puso. Bukit ka lang sama kayo. Ha? Ano ka, boss? Atong tanong na may puso. Puso. Ara ka pa mo din. Ilan? Dito agi ya dito.